Hi guys! Welcome back to my channel. So, before mo unbox aning bagong Shurak guys, I wanna say thank you sa akong 600 plus subscribers. Thank you guys for all your love and support. I hope nga daghan pa mo subscribe sa akong YouTube channel. So, thank you guys and we will start unboxing.
So, nice kayo siya, no? Organized and very clean. Box, panglabay na ni namo guys. Adidas, Nike. So, mao ni ang amuang old nga shoe rack guys, which is a 4.5 feet shoe rack. Pabuhat ni nako guys sa ako ang tao Party Factory nga tao nako guys. So taud-taud na sad niyang amuang shoe rack, no? Pila na ni katuig. Ligon gid siya kay wood man siya. Arrange na kayong mga sapatos, guys, no? Wow! Wala! Huh? No, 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 no. Wow! Lapil-lapil man ni sila. Ay, na mga bulingit nga iri. Si Coco. Kiki! Much later. So guys, another Antbox shoe rack is here. Very nice man kayo ni nga shoe rack guys, no? Mao nang ni order mi og balik. Mao gihapon na siya pakapin nga gloves and iyahang manual. Very aesthetic jud iyahang design guys. Nya ang color among gipili the same gihapon sa amo ang first nga gi-order, which is white, and iyahang cover or iyahang door is brown. Dali ra gyud siya iya symbol guys, mga 10 minutes guys mahumana siya og symbol. Mauna siya guys. Oh, nahumana na kog symbol. Nya ako na isulod akong mga sapatos and sandals. Sa pagkakaroon guys, akong gigamit akong gloves. Kay sayang man pod, hatag sila libre nga gloves. Yan, di mo gamiton, di ba? So, gigamit na ko para po dili maglama akong kamot sa iyahang door. Kung giganahan mo sa product guys, palit na mo ha. And ayaw sad mo kalimot og subscribe sa katong wala pa naka-subscribe. Then, ayaw sad mo kalimot og share guys sa inyong mga friends and loved ones, labi na sa katong mga nangita og organizer sa ilang sapatos og sandals. Wow! O, diba? Humana kog arrange guys, and look at that. Very clean and organized kayo imong mga sapatos guys, no? Nya dili sa gid siya prone sa abog kay gamay ra man ang iyahang buslot, which is sa katong handle sa door. O tanawag guys, di ba, arrange na kayo ang imuhang mga sapatos. Wow! Ngun ana siya kanindot guys, mao nang nakapalit mi og balik, and very affordable ra pod siya. So lipay na jud akong mga sapatos ug sandal guys. Bye-bye na ko guys. Thank you for watching.